Traidor ka, Ronnie. Gipatuo ko nimo nga ako ang imong pagkaslan. Apan kaliwat dahil ka ni Judas. Paluway ka! Kinsa ka man nga angay higugmaon. Kung ako kaliwat ni Judas, ikaw kaliwat ni Satanas. Ang angay nimo sunugon og di na buhiyon sama sa mong ginikanan. Ibara ka, kaliwat sa yawa! Misalig mo ining babayhana? Nga kaliwat og mga demonyo? Mga barangan? Mga ungo? Gusto pa mo magpatakod niya? Hiyo, Leslie! Kaliwat siya sa mga ibara. Ang bantugang mangtas sa lumdog. Busa angay siyang mamatay. Idana! Idana! Maluoy mo! Huwag ko isa! Ayaw ko ninyo basta! Aray ka susuman! Ikaw ang katapusan kaliwat sa mga ibara na nagdaong dagang sa mong dapit! Anak ka sa demonyo! Kung angay kang mamatay, kung mahimong amo, paluway ka! Idana, ibara, tinunglo ug tinamay, apan adunay talagsaong abilidad ug katakos, aron ang mga tao mabuhi ug gatusan katuig. Ang bugtong tunay hiyas nga makaayo sa daghang masakiton sa ilang dapit. Idana, ibara, ang babaeng kanunay masaypan ang iyang talagsaong hiyas gikan sa dautan. Apan, wa kini mahimong babag aron magpadayon ang iyang pagtabang sa mga taong linupigan. Idana, ibara, talagsaong sugilanon nga makalingaw og puno sa pagtulunat. Mugna sa tagsulat ni Emmanuel Sacul ug ubos sa banggiitang direktor, Ray Arellano. Spinner, Jewel Pense. Audio editor, Randy Tayad. Sound man, Ricky Bangis. Karing, Idana, ibara. Mapasigar buhong gidalit kaninyo sa RMN Drama. Idana Ibara. Sunugan na! Batas! Sunugan ninyo! Nagkalagaw na ka! Nagkalpahin sa libok ko nung maluwas ka rin. Tay, buuban ko ninyo ni Nanay. Maamo tabi dito sa libok ko. Apason ka na mo dito. Tay, si Nanay. Baligo na gusto na mo dito. Lakaw na kanya na sila. Lakaw na, Idana. Daganong kayo na pagbalik din. Tay, promise! Apasa ko ninyo dito. Oh, lagi. Apason ka na mo dito. Lakaw na. Sige na. Lakaw na dayo nung ayaw na pagligi pa. Sige na. Kay ako na balikon ang imong ginahan. Tay! Lakaw na, Idana. Promise. Apason ka na mo dito. Nagbayad ka! Mao karon ang adlaw nga gipatay nila ang ako mga ginikanan. Gitumo-tumuan ang among bansagon nga mga kaliwat kuno miog mga mangtas. Barangan, demonyo ug uban pa. Og usa na kadekada ang milabay karon. Apan kanunay mulanog sa ako nga nauna ang tingog ni tatay ug nanay. Naila kong apason dinhi sa limukon. Apan nagpabiling damgo na lang ang tanan. Damgo nga nagpabilin og dakong samat sa akong kasing-kasing. Nga puno sa pangutana kung unsay among sa nga nahimo. Dili patas ang kapalaran. Way hustisya ang kamatayon sa akong ginikanan. Ang tanan miuban na lang sa agos sa panahon nga puno sa kasukiran.
kaugalingon-dingan sa akong ugma. Wa na ang tanan. Apan magpadayon kong magpakabuhi niining kalibutana, uban sa damgo nga makabot ko ra ang hustisya. Papa! Kamusta, iha? Din ka ba gikan? Pa, kita kayo ning baga bago na akong gipalit? Worth 200,000 ni. Oh? Branded ni, og ako ra ang nag-inusara nga naaini nga klase sa bag dinis ato. Oh, come on, Leslie. Kapila naman ka ni palit og bag nga inguni ana. Daghan na kay kag mahalon nga bag. Nga wa gini mo magamit. Hi, Papa. Naibaw pa ka nga hilig ko o collection, di ba? Ako pining kalipay. Wag iri kapuslanan na imong gipamalit, Leslie. Nagusik-usik lang kas kwarta. Ha? Tuan na sad si Nelson. Manghilabot na sad. May magi mo ning kwarta, uy. O lagi. Dili na akong kwarta pero hinaguan na ni Papa. Ayaw ko ng pagbuot, be. Pagpalit sa dugi mo kay way manghilabot ni mo. Stilan. Husto na. Ayaw mo paglalis anang butanga. Og ikaw sa Leslie. Ayaw pagpalabi sa imong pagpamalit anang mga butang kawa kinahanglan na. O gunsa mali akong pamaliton pa. Kanang mga ukay-ukay nga bag nga gipang-uk-uk na. Uy, kawaw sa nato ana pa no? Kalain ana no nga magmantinir lang taan ng way nada nga bag? Ha? Sawayan tos mga tao ana pa. Ay, mas malipay ko, Leslie, kung itabang na nimo sa mga taong nagkinahanglan. Grabe sad. Magsige na lang ditagtabang ang mga tapulan? Kanang mga patay gutom? Kano pagpalabi ano imong baba, Leslie? Pagbaton sa og respeto, uy. Gitambagan ra ka sa hustos atong amahan. Ikaw, no? Ikaw kay kontrabida kay sa kong kinabuhi, Nelson. Himantayon kay ka. Hilom na, Leslie. Paminaw sa mong isulti nimo, kay makaayo kini nimo. Wa na ko mangayo ni mo og kwarta papa aron ipalit ini. Ako ning tinikom. Og ako ning kalipay. Busa, please lang. Ayaw ko ninyog buti sa akong gusto kay dako nako. Buang gining babayhana da. Pasagdahil lang siya, Nelson. Ako ra'y mahibawang musulti kaniya. Wa na naitaho di mo bayhana pa. Ako pa nimo. Di na nimo siya patuyangan. Anong di na maganad? Oh, kumusta, Idana? Excited na ba ka sa itong umabot na kasal? Natural. Malipayon di ko, Ronnie. Tungod kay maukanay pangandoy sa tanang mga papay nga dadoon sa altar sa kaming roon. Wow. Ako sab excited kay ko sa itong kasal. Dako-dakong pasalamat sa Ginoong nga gihatagan ko niya og lalaki na sama nimo kabuutan, Ronnie. Oh, Idana. Kimahal kiti ka. Ano? Ang atong sabot, Ronnie. Humana sa atong kasal. Dili mahimo. Sorry. Nadalan ko sa bulog sa kong ipati. Today, katong akong gingon mo ba? Ang hain na to. Ang atong hatagan sa wedding coordinator. Husto. Pila ganito, Ronnie? Kinahanglan nga mo hatag tao pasiuna nga 100,000. Sige. Muhatag ta. Ay, kabala ka, bayraron niya kay Dana. Ako ni saan mo. Ayaw na ko na una, may mo raman unya tang usaba, Ronnie, di ba? Kaniyot kaya taganti ka. Nag-unsya ka gudya puldo nga naghinuktok ka naman hinoon. Ay, pastilan. Sunod si Manay Mac. Tingan ni nasad. Og dagan nasad mo niya malipay nga itong mga silingan ni Ahak. Ay, oo, bitaw. Unya, nag-all day ka, anak. Ay, wag ko mag-all, oy. Maunay akong kalipay. Ang ako lang mangyunaw na nga, nasayran ko sa itong pagpuyo din eh. Kay, bawiyo na sa stinudan na yung tag-iyak ng yuta. Ay, sus, ayaw pagsige huna-hunaan na, oy, puldo. Kay ugma, kaslon na si Idana. Daghan pa kitang trabahoon. Mag-ihaw para makastulo ka baboy ron.
Ay, naingnan na ba niyo mo si Unek? Nga, mutabang na ko karon? Ako na itong giingnan. Buanhin ako na turun kauban si Mikmik. May noon. At si Idana, Ay, busy. Nangandam na para ugma. Pamaligid si Ronel. Anda siya. Ay, milapas naman sa oras, Buldo, pero wa pa man gihapon si Ronnie. ay naman ka daling tawa na. Ay, kadiyot ha. Kadiyot ka akong doolon si Idana. Mamayon taog, mangyo ang pare ba nga. Pa-extend ang unang oras. Kaya basin og doon na gamay kakulian ba? Akong adtoon ako, Buldo. Isugo day ka ni Papa sa pag-adto sa Limokon? Oh, sir. Ay, kuyog maguna ko ang inyong sekretary ba? Unya, kumusta ang inyong lakaw dito, Dong? Ay, napaibaw naman ang tanan dito, sir. Nga, naay court order o nangandam ng tanan dito alang silang relocation site. Mayo noon. Malinaw naman ka ang mga lumulupyo dito. Ay, na may uban nga ni Supak, sir. Pero, pipila na sila, oy. Sagad mi uyon naman, ugwa man sila komentaryaw. Ugma, magkuyog ta dito. Gusto kong mubisita sa mga tao dito. Okay, sir, no problem. At dagan na itong, nangita ni mo dito, tungod kay gimingaw sila ni mo. Ay, naman ka, Dennis Strong niya, oy. Ambot atong tawhana, eh. Pagkaway batasan, way uwaw. Ha! Gikuha pa niyang kwarta ni Idana nga 100,000. Unya pagkasunod adlaw, gikuha na siya niya ang lain na siya nga 100. Pagkadako niyang mangingilad. Dako na siya na ilad. Dako lagi, 200,000 day ang iyang nakuha ang tanan. Ay, bawag yun. Tinigamintaw tong Idana so sa pila ka tuig. Unya karon gisurambaw na sa kanahan. Grabe. Grabe gud. Oh, grabe yun. Grabe. Very much. So, grabe. Ay, pero kung sa magyugkay rason, nga iya man ang gibuhat. Ber. Mura man og imposible kayo nga iya ning buhato ni Idana kay sa kong tanaw ni Ronnie, tarong man yan tawgon. Ay, mao lagi. Tarong lagi tan-aon pero buang dang dako. Ay, wasa tamay baw sa rason kung ano. Wasa goy naibaw kung asa na siya karon. Ay, kung unsa man gani ang iyang rason, dili gini makatarunganon. Kung wa man lang gani unta siya planong magpakasal, wa na lang ginunta niya paabtas punto nga maglaong pagtanan. Nagpaabot pagod ang tanan sa simbahan pero wa gid siya mutunga. Ay, makalagot doon ning ingunin ni Makoy. Maglagot ako, Mak. Nakita ka, Mak, kung kilay nagabot na, Mak. Ay, nagsumpay ng kilay ni mo. Ay, sumpay sa malay, bray. Naglagot ka maglagot. Kung akong ikita ni Ronnie, bilab. Basin o kakuha sa may naikalagay. Kalma lang. Kalma lang. Awa lagi. Angay kong bawion ang tanan niyang gikuha, gika ni Imak. Gika ni Imak, ni Idana di ay. Angay ko lagi siya mapreso niyang gibuhat na kay. Ang tanan yun, nahibaw na sa nahitabo. Og analdutan sa dakong kauwaw, mao si Idana in town. Huwag yung batasan. Sayunan lang. Huwag respeto mo tao. Subnam. Kalma lang. Kaya masumbagan ko ni mo. Daghan ang nag-ingon nga angay gud siyang ipapriso siyang gibuhat nga pagpakauwaw o pagpangilad. Oh, asa naman ka? Niyan ako sa labi. Ganina ako nagpaabot ni mo. O sige, pagdali, kinapabuk na ko sa tong lunch din hi. Magdungan tagkaon. Okay. Amping. Love you. Bye. Siguro kung malipay ka sa akong mga sorpresa o niya. Og sigurado kung maako nakahangtod sa hangtod. Kamusta naman kayo dyan? Okay na ko, Joe. Magkitaan ka nila mo na, Ronnie. Away, bungi, magkunarong. Masayod na siya na ko yun. Masayod? Masuway, di masuway. Patraka. Lagot Lagot na di kay Kapuldo.
Agot mo lang. Daghan ang nagsulti idana nga kinahanglan nga imo siyang pasakaan og kaso. Pasaka ang kaso? Mo lagi. Ay, magkagluktok na. Ay, pas sila, binanagon na, nisaka kong dugo ba? Nga lang yun, araw ng tagam, binab. Ipapreso na siya, di ka, ipakaon ng buhaya. Angay lang yun. Ug angay siya siyang pabayron sa kwarta nga yung gikuha dyan ni mo. No. Dili na lang siguro, tiya. Uy, titili, good. Alkansi kay kaday. Dako betong kantidara dyan imo lang sa pasagdan sa gihimo ni mo. Magdaw, bitaw. Bitaw, di na mayo. Angay ko na mabawi to ang imong kwartada na. Na, mabawi gito ba? Kay, di man sayo nga mangitag ingon anak kadakog kantidad, oy. Sila, awa lagi. Ginoo na lang siguro yung mag-ego niya. Pagkaway batasan tawhana. Kung ako lagi siya makitaan, ako magbawion ang kwarta ba? Naara niya, tiya, kung iyang iuli. Mas labing maayo. Pero kung dili, naamay Ginoo. Nakatultol man ko ng ilambay. Nakatultol ko. Magpahubahan ko nila ni Unik. At doon nasab na ko ng kapitan na ron. Patilawon o tagam doon tawana. Hay man na si Leslie, ha, Nelson? Ambot na yung babayhana pa. Ako bitaw gitawagan kung asa sila. Di man mo tubag sa iyang cellphone. Ako sang gitiksan. Kuha sa mo reply. Mayo unta og naa siya. Kaya doon ako'y mahinungdanon kayong isulti ninyong duha. Mahimo man pa nga ako rin masultihan. O ako rin sabihin siya sultihan. Iho, pahinumdum lang nako ninyo. Ilabi na gyud nimo. Nga ayaw gyud pasagdi ang imong igsuon. Kung mawa nako ining kalibutan. Oo, paoy. Bisag gahi na ugos, Leslie. Huwag yun na nagkapasagdi nga ako igsuon pa. O gusto pa. Sa'yo pa kayo nga maghisgot ka nga mawa ka nining kalibutan na pa. Bata pa kayo, oy. Taas pa kayo ang imong kinabuhi. Tiguang nako, Nelson. Og tingali, maihap na lang ang adlaw nako ining kalibutan. Ayaw pagsulti, ana. Dili kita mo nagbuot sa itong kinabuhi, papa. Tinuod ng gisulti mo. Dili kita ang nagbuot sa itong kinabuhi. Pero nahibaw na ta. Kung pila na lang kaadlaw, ay nahibili na to ining kalibutan. Kung sabi kayo buot ni mga ipasabot pa. Pa? Nelson. Pa? Maglisod ko sa ginawa. Tabang! Tabang! Ding! Pagdali! Atong dadon sa papa sa ospital! Cheers, Ronnie. Cheers. Gusto ko, usata kasi mana din sa hotel. Onya, after sa atong holiday din ipaila-ila di ka ni Papa o sa akong igsoon. Malipayon kay ko ba ni mo, Leslie? Diha ni mo nakita na ko ang tinud-anay na kong kalipay. Wa na'y mulabaw pa sa kalipay nga gibati karon nga kauban na ka. Maumansad ko, Ronnie. Excited na kay kong ipaila-ila ka sa kong amahan o igsoon. Di ba ko ang nga mahadlok nila? Oh. Nga kung mahadlok man ka nga naamang ko. Away noon. Basta na ka. Mawa gini akong kakulba. Ulit lang ha. Nanawag na sa ako igsoon nga gwapo. Tubaga. Sa mukha na bagid kaayo niya. Kadiyot kaya akong tabagon. Hello? Leslie, asa ka? Naara ko sa kong higala, Nelson. Nga no, sa balita. Kinanglan nga, muwaray ka sa St. Louis Hospital karon dayon. Ha? Nga naman, unsa may nahitabo? Di si Papa. Kritikal niya kahimtang. Kinanglan karon dayon, muwaray ka. Unsa may nahitabo ni Papa?
nanay. Sige na, karoon yun na yun. Sige. Manawag raon niya ko ni mo ko na anak ko diha. Paputot ka. Sige, bye. Na hospital lang mga wan. Ayaw ka balaka. Dili ko angay maalarma kung unsa may mahitabo ni Papa. Ya, saman mo check out lang ta dinig karon. Pabilin na ka din eh. Mubalik raon niya ako. May mo mag-uban na dati ka. No, ayaw na. Dili ra ko magdugay dito. Basta paabutan ako din eh. Nia. Sama ni. Gamitan na akong VIP card. Kadod sa gusto ni mo din eh, kana mo'y gamita para pambayad ni mo. Pero, Sige na. Sige na, dawata dayon, kay mulakaw na ko. o nga, daw maruna tuwan na ron, be. Nga, ikaw na may, ikaw na may gipaninglan ka ron sa inyong wedding coordinator. Na, namibahad mo yung ito siya nga, kundi ninyo sa bayran, kamong duhan ni Ronnie ang ikaya. At tinood ka na itan na. Mao nga kinahanglang sundon gito ni mo ang tambag ni Kapitan nga ikaw mismo may mo pasakag reklamo batok ni Ronnie. Kaya di naman ni imong sa. Tuwa man imong kwarta itong kanahang dako. Mauna. Diba? Mauna. No. Magyod. Sakto ko. Kita ko lang dito. Katunaw lang. Ayaw. Bali, magdulubay ko. Kalma lang lagi. Kalma. Ikaw subagod ka ron. Kalma lang gani diha. Relax. Narabaya kong kumabasa di ka na pusbuktok. Relax. Ako lang sigurong suryahon si Evelyn Tiyo, pasabdulan na ako nga mobayad ako kung mabawi na ko ang kwarta nga tuwa ni Ronnie. Kung nagditong niya iulik, bay. Aw, mapasaka og puro mga kaso niya, Tiyo. Kanagaw. Kanang nga manubag siya siyang gimo ni mo. Bitab ako gani may nayak lagi bitab-nab. Lain na ba siya ko katumasakob? Patay, ikaw gani na lagi kasi tingod anak. Be, unsaon man ko ni mo siya, be, Puldo? Sige, be? Ako sa naparon. Makadaog ka na, Puldo? Huwag tigra makaglawas, so si Ronnie, bingko na ba ito? Pidasan niyo mo lang. Darawa, ragot ka? Huwag bitaw. Tumaygo siya sa akong sidekick. At tulimbang magnasabaw siya. Yes, may pagbabalitok ka, Puldo. Nagbalitok siya. Ako pa di mo, no. Ako no gusto na ako, Puldo. Imo siyang hagdon og boxing. Kana! Hagdong na ko, Hagdong na ko. Na! Na ko sa sibugan. Usak dangaw. Kana! Hagdam na gina, Puldo. Gusto ka kong makatilaw sa tagam. Kana! Usas kong kumbo, makaingusan ko, nasusugmang ko. Bidab. Napatak mo nga na ito na siya yun. Dalawa niya, magkinamin doa. Unsa magisulti sa doktor? Karoon na stage 4 liver cancer si Papa. Unsa? Delikado na gid ang kahimtang. Matod si doktor. Pinakataas ang upat ngadto sa 11 ka buwan. Mao ba? Pero sa kaso ni Papa, basin, usan na kabuhan ang nahibili niya. Tungod kay dugay na di kinini ang gitago ng sakit diri nato. Oo niya. Unsa may iyang mapanugon? Ang iyang mga negosyo, mga property nato, unsa may mga testamento nga iyang ibili nato. Ayaw na ko na una, Leslie. Bata pa si Papa. Kinanglan nga maguna-una tao pagi kung unsa pa'y butang na makaluwas sa iyang kinabuhi. Naunsa ka man in taon o Nelson? Mo naman ka nagisultis, doktor. Wala tayo mahimo, anak. Wala naman gani mahimo ang mga doktor, kita na baka ha? Bisan pa, Leslie. Ayaw pag una-una og unas mga kabtangan ni Papa. Ang importante nga, malugayan pa ang iyang kinabuhi. Unsa pa malagi ang atong mahimo, anak? Natural nga mo prangkag yung kong pangutana kung unsa iyang plano sa iyang mga negosyo. Duha bita ka buok. Lisod kayo kung maglalis o niya tas mga butang nga wa maklaro bahin. Dili una ta maglalis, ana. Magamputan duha nga matagan pa og dugang kinabuhi is Papa. Kaya mas bililon pa ang iyang kinabuhi. Kumpara sa mga material nga butang, ganaan na to karon. Oh, depende na si mong pagsabot sa akong gisulti. Basta kay dili ni daotan ang akong pangutana. Kung naaba sa gibilin nga testamento para natong duha.
siya to. May nga po, sir. Ikaw ba si Ronnie Ambani? Oo, ako. Tabi sa pa tutuyo ninyo. Kaya kauban ako sila si Noy Puldo o si Nang Imak. Biya na dahil galing nagtanong na eh. Tiyo. Tiya. Pagtiyo na ko buwang agab. Iwa may kadogo mangingilad. Tempaw na. Ang kwarta ron dihain na, ha? Iuli na mo kay dili na imo. Magigilad ka. Temparagod una. Di na ta maglalis din, he. Kuan ka nang kinalan nga mauban ka na mo sa barangay. Aron usayon mo dito ni Kapitan. Kisam ka. Tanod ka? Tanod ko. Tulang tingugan. Kiling mo pasabot ko ni tanan, ha? Mapas ako nyo dito. Di mahimo. Kinahanglan yun nga mauban ka na mo. Oban na lang ko na mo. Bagag na akong. Muna. Tara, Ronnie. Kinahanglan ka ron dayon. Mauban yun ka na mo. So, unsa may gusto niyong may kabo? Kap. Kinahanglan nga mapreso ginintawan na kap. Kay grabe siya kayo gibuhat ni Dana. Ha? Sobrang pagpakawaw ug iyago ng gikawatan sa tubangan ang inosente taong babae nga iyang gipatuho nga sa iyang mga baka. Tinuod na. Hara. Bitaw. Tiya, kalma lang mo. Saman mo. Di mo na kalma, Ron eh. Ug ayaw pagtawag na magtiya og tiyo, ha? Kadili ka naman mo kadugo, do. Ano bang nabuhat man ni Moro ni? Si Idana ang gusto na ko maistorya, Kap. Hay naman dyan si Dana. Padawang pa ni Kap, padawang pa. Ayaw lang makamar na. Wala na siya. Nana siya. Mayong hapon, Kap. Mayong hapon, di Dana. Dali. Lingkod din kay ikaw lagi paabot sa tanan. Dagang salamat, Kap. Kap, mahangyo lang ko. Siya ba na, Rune? Kung may mo lang unta ba, ako si Idana o ikaw lang unta ang maghusay karon nga wala nilabot kining uban din ba? Ang nilabot sila gud. Ay kinalan ko miyaw. Kinalan ko kay kaming tanan na among og nahasol sa imong tinuntaw. Bitaw! Muna. Kinahanglan nga mo explain ka na mong tanan kung anong imo din gihimo. Wa mo ko'y tulubago ninyo. Si Idana man ang gusto na kong istoryahon. Bueno, gihangyo na ko ang uban sa paggawas ng una din sa opisina, ha? Magpaabot lang na mo sa gawas. Patawag lang niya ko ninyo kung gikinahanglan na yun kayo matistigo. Sila lang una ang akong sayon. Nambugirong na ko. May gulugitas matab. Kalma. Ito na sa gawas magpaabot. Tana. Next na. Subo kay ko ingit tabuas, sir. Huwag ko magdahong nga. Naadihin si Pikpikto ng kaskita. Ako. Kitang tanan din, Hiking. Huwag kita magdahong nga. Naadihin kita guwang sa kids, papa. Gadugay na niyang giantos. Ay, kalit bitaw kayo ni Sir. Ang tulog karoon, di ko tuugin. King, tabangi ko. Samtay akong matabang ni Sir. Ako yung matampo ni, maragin ang pag-ampo ni Sir Perfecto nga. Ayuhon siya Ginoo. Sa tinuod ng King, huwag ako may bawa kung unsay akong buhaton. Haw ang King akong gipati. Dili ba kuwantam nga mawaas pa pa nining kalibutana. Kung dadon lang din niyo siya sa Amerika, Sir, na may daghang mag-iitang doktor nga tambal niya. Usa na sa akong nahuna-hunaan, King. Pero sa papa, pag dili siya gusto nga dadon dito. Wa man siguro siya mahimo, Sir, kung inyo yung pugsun siya pagdari dito. Suwayan ako siya sa pagpakiksulti o usap. Suway lang, Sir. Kay mas labi mag yung maayo ba? Dadon siya dito kay to man dito ang mga ngingig nga himana sa pagpalambal. Salamat kayo, King, sa imong bulawan ng tambal. Karon, usa may gusto yung may tabo. Gusto na ako, Kap.
Iuli niya ang kwarta nga iyang gikuha gikan ako. Oh, ang kwarta ako namang nahatag sa coordinator. Ayaw pa makak-Ronnie. Naistorya na ko ang coordinator. Nga wa gyud say usa ka dako nga dadawat gikan nimo. Hindi na tinuod eh. Baka kun ka. Sudah. Di ko gusto nga magdako ng kasuha. Ang mayo ini, ipatawag na to ang inyong koordinator. Aron mahibawan kung kinsa ng suit ninyos tinuod. Mas maayo kap. Aron mahibaw-an gyud ang tinuod. Oh, sige. Paniya din eh, aron. Mulutaw kung kinsa gyud nagsulti na mas tinuod. Bueno, ini ka Miyerkules sa mangtak na, kinahanglan nga muanhi mo din uban sa inyong koordinator, ha? Ato rin husayon, aron mahuman na kining kasuha. Kap. Doon na lang ko'y gamayng hangyo ba? O siya ba na, Rudy? May mo ba nga atagan minimog higayon nga magkasultihan na yun namin nga kamerando ha? Bisa kidutan kayo. Sige. Wala'y kaso na ko. Basin pa na yung mahusay mong duha. Sabuti ninyo og mayo kung usay mayo yung buhaton. Aron, di na mo sangpot sa pagkinihay. Sige. Biyan, tayo na mong kaniyot din aron kamong duha mo yung magsultihan. Salamat kay Kap. Sige, biyan tayo mo. Paminawar gud ida na. Usar may kung hinyo ni mo. Ay lang nagipadayo ng imong pagkihan ako. O ganong dili man. Angay kang mapriso ini imong gipuhat, Ronnie. Wa kay uwaw. Imo ra kong gitunto. Ikiha jud ni mo. Angay kang mapriso. Magkapriso ka kanako. Basig nalimot ka kung kinsa ng imong mga kaliwat. Usabot di mo ipasabot. Nalimot ka sa imong mga sikreto nga imong gisulti nako. Kung mahibaw ang tanan nga ikaw ang katapusang kaliwat sa mga ibara, pasig sunugon ka sa mga tao, ug ila kang ihawon, ug maamong pangimong mga hilabtan o mga silingan. Basta magpili ka, ha? Magpili. Malinawon nga pagpuyo, ug gusto yung kagburo ka. Huna-huna nagmaayo, kanang akong gisulti ni mo. Oh, Papa, kumusta ang imong pamati? Medyo okay ra ang akong pamati, Nelson. Dugay naman din ang gitago ni mo. Kining mo sakit, pero namo pa. Nga, karoon naman lang kamusulti na mo ini. Kung nahibawan pa, nagpatambal nung tata sa Amerika. No, Nelson. Wala kinanglana. Andam na ko sa akong kaugalingon. Pero pa, mas mayo nga matampalan ka dito. Kinapaipuruhan nga, manugangan pa ang imong kinabuhi. Uban tiri na mo. Nagkadawat na ko sa akong kapalaran, Nelson. Dili na to pagbuot ang atong kinabuhi. Basin, dinhi na lang yung kukutob. Paayo ko pagsulti, anak. Mangita may upagi nga malugwayan pa ang imong kinabuhi pa. Ahain si Leslie. Milakaw man to. Wa ko maibaw kung asa to siya paingon. Nelson, gusto ko nga mupauli na ta. Ganun mo pauli man ka pa nga. Giyatiman pa man kas mga doktor din Gusto ko ngadtor ko sa tuwa nila Timanon. Nga si Dr. Tricia. Ngadtor ko sabay o undergo sa akong treatment. Siya may gusto na kong himuang private doctor. Diin man di kagikan nga usan naman ko kaoras nagpaabot ni mo din Ay, pasensya na kay Kalis. Nalingaw na kong shopping mall. Gilayang ko ni Hagod. Tod, dali rin ka dito. Wa ko magdugay dito Kinabisit ko sa kaigsuon. Ano, naglalis na saan mo? Ay, noon. Mura naman nagnatural na gina na mo lalis.
Sukad pa kani adto nga dili gid magkauyon ang among mga huna-huna. Papapil magugay na ako isuon. O ba? Kumusta naman ang inyong amahan? Awan sa pa. Tiguang na gud na. Daghan na gid kay nagsakit. Nanggawas ng sakit, ana. Pila naman ang edad na niya? 62 na ang edad ni Papa. Oh, hindi pa mo gid na siya tantong tiguang yung kayo, Liz. Tingali, pero na may sakit ka cancer. Padung na ginang akong amahan ni. Wa na kaayuhan iyang sakit. Unya, ang inyong bahin unya sa mga properties. Maone akong giingon ni Nelson. Nga kinahanglan pa buhatan na si Papa og testamento. Aron dili na unya mi maglalis kung unsay mahitabo niya. O, nagandam na siguro na, uy. Imposible sa dugway gibilin nga kasabutan. Naam sa dino nas balaod nga automatic bahinon gyud na ninyo mga igsoon. Akong paistoryahon si Papa bahin, ana. Kung mahimo gani, dapat gani mulabaw ang akong bahin. Kaya ako ba umisinaligan ni Papa sa iyang mga negosyo, di ba? Oh, ikaw day? Yes. Kanading among mga imported nga furnitures. Ako man may nagdaan ng negosyo, ha? Among mga resort. Nagtuo ka nga si Nelson may nag-atiman, ana? Ako may sinaligan ni Papa. Mao nga angay lang nga ako may dakog bahin. May katarungan tuod kalis. Ang mayan mo ba ito, no? Sabuto ni mo ang inyong abogado aron na kay dakong pabor sa imong bahin unya. Si Papa may una na ko istoryahon, ana, samtang buhi pa siya. Kay kung mamatay na nang akong amahan, sigurado yung maglalis mis akong igsuon. Ay, gupalkan silis. Usap ka, ipalkan si. Dako kay kag katarungan nga ikaw giangay nga mulabaw og bahin. Pero mo na si Idana. Mura manong wala mo na si tingog-tingog. Kung nagusto yun, namang na namang. Pasagdi na siya, Puldo. Ikaw tabian sa kika. Danilaw maghihuna-huna tungod sa nahitabo niya. O nga sa mga plano niya, siyang reklamo ni Rone. Diin lang ito na idayong. Bakit di ka sinabot na sila? At gibiyaan na siguro sa ni Rone, oy. Sa gibiyaan? Gibayran? O, gibayran. Gibayran na na, oy. Wala kay, Pero ambot lang bitaw, tumo na ning ako. Ambot lang bitaw. Basin kinahibaw ka. No. Naa naman nila ang trato sunit. Itong anak ni Perfecto Mendoza? Oo. Ay, tato ka na sila, God. Di ba sila man na may iladong pinakaadunahan din sa tulungsod? Oh, kung mo na, labing siguro makabayad na siya siyang dakong utang ni Dana. Ay, Puldo, I have a question. Huh? Nakipangutanan ni mo? Oh, what is that? What is that? Ay, kanang bago niyang babae ba? No. Nahibaw ba ka na sa gibuhat ni Ronnie nga dong idana, no? Ang hindi. Kung gilom ni Ronnie, labing siguro wapa na may bawal. Ay, nagtuo ko nga wa pag na mahibaw. Kalabing siguro kung mahibaw aning iyang kabuang, ay masakpan ka nang iyang tinuntong ang mga iguay na siya. Maulagay. Posible yun. Sa bagay naman, sa dagway ni Ronnie. Ang dagway ba kayo? Tawag ko ng dagway Ronnie. Kailan ang dagway? Kwarta, nagagapasan na. Makaris. The question is, what is that? Kung gwapa basal ka ng babayhana nga gipuli niya ni Idana. Ang mauna iwapan na ito may bawi. Ay, kung ako'y makasugat ng babayhana, sultian ginana ko nga kwarta na giapasan ng Ronnie ba? Husto ka, Mak. Ang ngayon may bawang babae sa gibuhat ni Ronnie nga doon ni Dana. Basta lagi, kung ako na makita na iyang tato, ako gay mo booking niya. Dili lang yung kamparayon si Danas pagkiha ni Ronnie. Kagalaan ayo sa pas pagpaminaw uban pa mga sumpay nato sugilanon. Idana Ibarra. Tagsuwat Emmanuel Nadila Sacol, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, Spener Jewel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis, garing Dalit sa RMN Drama.